pahidangat sa atong mga tagsubay sa atong tulumanuntak na sa pagtuon. Ang panghinaot nga ang kadagaya sa grasya sa Dios maanaa kaninyo nining mga gutlo nga kamo nagapadayon sa pagsubay niining atong sinimana nga pagtuon sa sistematiko nga pagkahanay sa mga pagtulunan sa Biblia kalabot sa sinugdanan sa kalibutan kalabot sa creation. Sa dili pa nato padayonon ang atong pagtuon, sa makausapa akong giawhag ang atong mga nagasubay sa atong tulumanon, atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo. Amahan namo nga balaan og Dios namong gamhanan, nining takna sa pagtuon, mga gutlo nga kami nagaabli na sad sa mga pahina sa balaang kasulatan. Among giampo sa makausapa ang kaalam nga langit nun, hinatag sa imong balang espiritu, aron ang among panagtuon, mahisubay sa imong kabubuton, malamdagan ang among panghuna-huna, ilabi nas mga butang, nga buot namong mapalig-on sa among baruganan, ingon nga mga sumusunod ni Kristo, ingon nga mga tumutuo sa buhi, og sa maglalalang, og maghahatag, og maluluwas nga Dios. Hinaot nga madawat namo gikan kanimo, panalangin sa langit, samtang kami magapadayon ni ining among pagtuon. Among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Alang sa atong mga kaigsuunan nga anaa sa ubang mga dapit. Kami dinhi sa buhatan sa South Philippine Union Conference, maingon man sa Hope Channel Studio, nagapahibalo kaninyo nga niining mga panahona, naghari ang mga pagbalata ug pagbangutan tungod kay nahitabo ang kamatayon sa usa sa mga kanhi pangulo sa buhat sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa Mindanao, si Elder Paterno M. Diaz. Mipahulay siya ni adtong Lunes sa gabii ug ang iyang lubong himuon karong Domingo, Enero 27. Busa kung adunay mga kaigsuunan nga buot makigduyog, alas 8 sa buntag sa adlang Domingo, Enero 27, mauunya pohon ang lubong sa atong hinigugma o pinalangga nga magbubuhat. Ang magwawali, ang banggiitang magwawali, ang Pangulo sa buhat sa Seventh-day Adventist Church sulod sa kapin sa kauhaan og 5 katuig gikan sa 1975 hangtod sa tuig 2000. Gipapahulay na sa Dios ang iyang Pangulo sa buhat nga sa mga katuigan nagwali sa pulong niya sa daghang mga dapit, midala og daghang mga kalag nga nastiilan sa krus ug nagpalig-on sa pagtuo sa daghang kaigsuonan. Among gidawat usab ang mga pahalipay og mga pagpadasig, paglingaw gikan sa mga nagasaksi ni ining tulumanon alang sa pamilya nga nagbangutan, ang mga Diaz, ang mga ambaan, ang mga matulak, ang mga sausa ug ang mga kaparintihan, mga kumita. Mga higala, ako laning gidaklit sa pagpahibalo kaninyo tungod kay mao kana ang espiritu nga naggahom dinhi karon sa buhatan sa South Philippine Union, ang atong pag-ila sa pagtahod sab nato sa nahimong kontribusyon sa buhat sa atong kanhi Pangulo sa buluhaton sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa Kapupudan sa Mindanao. Atong padayonon ang atong pagtuon ining mga gutlua. Ang atong pagtuon niini nga semana naguluhan Creation, a Biblical Theme. Tema sa Biblia, ang paglalang. Kahinumduman, ang uban kaninyo mahinumdum nga sa milabay nga mga pagsibya atong nahisgutan dinhi nga ang Henesis Kapitulo 1, kutob sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 3, mauna siya ang naglangkob sa kinatibuk-an nga narrative sa Biblia kalabot sa usa ka semana sa paglalang. Nga ato nang natun-an nga sumalas Biblia ug daghan ang mga siyentipiko, maingon man ang mga Bible interpreters, mga historians, mga manggialamon nga mga tao nga mudawat sa kamatuoran nga ang Creation Week sa Henesis 1 hangtod sa Henesis 2, versikulo 3,
creation week is literal week. Sa ato pa, adlaw gina nga sama sa atong adlaw karon. Dili na siya sama sa interpretasyon sa uban. Nga linibo ka mga tuig ang adlaw nga ginganlan sa Henesis 1. Nahaunang adlaw, ikaduhang adlaw. Ato na nanggi plastar sa milabay nato mga pagtuon nga ang Biblia nagpresume sa kamatuoran nga ang creation gilalang sa Dios sa usagyod kasimana. Now, base ni ana nga maong pagtulunan na hinumdum sa mga nahisgota nato dinhi sa nga ang Henesis 1 ug 2 ang creation account. Murag gamay tan-awon, murag mubo kaayo nga sugilanon apan ang kamatuoran mao nga hilabihan na kadaghan sa mga basahon nga naimprinta kalabot sa eksplanasyon sa maong creation account. Volumes and volumes of books na akaron sa mga library nga gisulat sa mga creationist, nagpalig-on sa pagtulunan nga atong mabasa sa Henesis 1 ug 2. Karon ang ato tumong mao ang pag-abli sa ubang mga pasahe gikan sa balaang kasulatan. Ang pagpalig-on sa ubang mga magsusulat sa Biblia sa creation account nga nasayra nato nga gisulat ni Moises sa Henesis 1 ug 2. Susihon kibali nato ang pinulungan sa ubang mga manalagna dili lamang sa panahon ni Moises kaysa ako nang hisgutan kaninyo ang kinatibuk-an nga balaang kasulatan. Usara ni siya ka istorya, usara po'y tinuod niya nga author. Ang Dios nga gamhanan nga nagsuwat kanato sa iyang sulat sa gugma ug kanang maong sulat sa gugma ania ni ining balaang kasulatan. In short, the Bible is salvation history. God's love letter to the people He wanted to save. Ang katawhan nga buot niyang luwason, iyang gisuwatan sa iyang gugma. O gisugdan ta niya sa iyang revelation. Pinaagis pagpadayag nga kitang tanan, walay usa nga exempted. Na utang nato ang atong existence ni ining kalibutana ngadto kaniya. Siya ang nagmugna, naglalang sa atong unang ginikanan ug ang kaliwatan tawhanon misanay hangtod na abot sa atong kapanahonan karon. Walay usa ka nato nga dili angayan mutahod kaniya kay siya mo'y tinubdanan kinsa kita, unsay anaa ka nato, unsay atong gikinahanglan. So, Dios ang naghatag niya tanan. Now, ang tanang mga magsusulat sa Biblia, naabot sila more or less 40 ka mga tao, 44 more or less, nga nagsulat sa 66 ka mga libro. Sulod sa gidugayon nga mga 1,500 ka katuigan, o sa 1,000 ug 500 ka katuigan gikan sa kang Moises hangtod sa kang Juan Revelador pinadayag. Atong subayon ang mga nahisulat sa Biblia nga nagsupport sa doktrina sa creation gikan sa sinulat ni Moises. Ang uban ni ini direkta gyud nga gi-quote ang gisulat ni Moises sa Henesis 1. Ang uban sad indirect, meaning sa ato pa gisgutan lang nila nga nagpasabot nga sa panahon sa kasaysayan sa mga karaang katawhan. Kansang mga characters na sulat sa Biblia, sama nila ni Moises, sama nila ni David, sama nila ni Isaias, sama nila ni San Pedro, nila ni San Pablo, ang milangkob sa ang naglukup yun sa ilang panghuna-huna. Natuhog kibali ang kasaysayan sa Biblia sa mga tao nga usar gyud ang ilang konklusyon. Kitang tanan gilalang sa Dios. So atong susihon ang ilang pag-attribute sa ilang mga pinulungan ngadto sa creation account sa Henesis Kapitulo 1 ug 2. Ang atong pang-abli nga teksto ni ining pagtuon naton in simanaha, dinhi gihapon manukad sa katapusang basahon sa balaang kasulatan ang pinadayag 14. Ang uban kaninyo nasayra na ninyo nga ang pinadayag 14. Anaa diha ang mensahe sa tulo ka mga manulunda nga ginganlan kanaog the last warning message, ang katapusang mensahe nga iwalis tibuok kalibutan sa dili pa mobalik ang Ginoo. Kung masabta nato ang three angels message sa pinadayag 14, maandam kita. Takos kita nga maandam sa pagsugat sa Dios kay kanang katapusang tulo ka mensahe sa manulunda sa pinadayag 14. Mauna ang mensahe nga kung masabtan lang na sa katawhan, mabalik ang ilang huna-huna sa orihinal nga plano sa Dios kanila. Aron nga sila maandam sa pagpanunod sa gingharian sa langit nga gitagana sa Dios kanila. Ang atong
gi-quote karon ang pinadayag 14 specifically ang mga bersikulo 6 ug 7. Ug ako ning basahon kaninyo kay tulukibon kaayo ang unod ni ining mensahea. Si San Juan mipadayag sa iyang nakita sa pananawon nga gihatag kaniya sa Dios. Samtang siya naglingkod didto sa baybayon sa Islas Patmos nga giprisuhan kaniya sa siya tigulang na. Pinadayag 14, versikulo 6 ug 7, og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta. Unsay gitawag diri? Katapusang maayong balita nga imantala ngadto sa nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawhan. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kadluki ninyo ang Dios, kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna siyang paghukom, ug simbahan ninyo siya, nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Naisgutan na nato ni lakbit sa milabay nato nga pagtuon, nga ang pinadayag 14, versikulo 6 ug 7, pagtawag kini sa katawhan sa Dios sa tibuok kalibutan. Tanang mga nasod, tanang lumulupyo sa tanang kanasuran sa tibuok naong sayuta, gitawag pagbalik ngadto sa husto nga hinungdan, tinuod nga hinungdan sa pagsimba. Usaray simbahon, ug ang hinungdan nganong siya ray simbahon, mao ang kamatuoran nga siya rasab ang maglalalang ug wala na lain. Akong ikot pag-usab. Kahadlukin ninyo ang Dios, ihatag kaniya ang himaya, kay nahiabot na ang takna siyang paghukom, ug simbahan ninyo siya nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa mga dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Ibalik nato ang paghimaya nga siya ra gitakos ug wa nay lain. Ibalik nato ang insaktong hinungdan sa pagsimba. Ang pagsimba dili kahadlok sa pagkurog. Kay Diyos siya nga cruel, Diyos siya nga mabangis, dili. Ibalik nato ang hustong sentido sa pagsimba ngadto kaniya. Simbahon siya kay siya nagbuhat ka nato, siya naghatag sa tanan natong panginahanglan, siya nagsustenir ka nato sa tanang panahon, siya nagbantay ka nato sa tanang panahon, siya naghatag ka nato sa maayong panlawas labaw sa tanan. Siya ang nagluwas ka nato gikan sa kalaglagan sa sala. Pagkatahom nga hinungdan higala, ug ato karong susihon ang maong tema sumala sa ubang mga magsusulat sa Biblia. Pananglitan, si Ginoong Hesus makita nato sa Mateo 19, mga bersikulo 4 paingon sa 6. Siya mitubag nga nag-ingon, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sukad sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalaki babae? Og nag-ingon, tungod ni ining maong hinungdan, kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug ang iyang inahan, ug makig-ipon siya sa iyang asawa ug silang duha nahimong usa. Tungod ni ana, dili na sila duruha, kundili usa. Busa ang sa Dios gihiusa, sa tao dili pagbulagon sila. Kung inyong mahinumduman higala kini nga baya nga pinulungan, walay kasal nga gihimo og usa ka relihiyoso nga opisyal. Bisan pa gani ang dili relihiyoso nga opisyal, sama sa huwis o sa mayor, kung sila mo kasal, bisan ang mga embahador, kung mga konsul sa mga embassy, kung sila mo kasal, sa makadaghan, mabati gyud nimo nga ilang kutluon ang nalitok sa Biblia sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 24. Ang gihiusa sa Dios, walay tao nga lisensyado sa pagbulag kanila. Now, kining Henesis 1, versikulo 27, mao man ni ang atong nasayran nga murag implied nga pinadayag nga gikasal gyud una sa Dios ang unang lalaki ug ang unang babae dinhis kasaysayan sa kalibutan. Si Adan ug si Eva, wala niya hatagig lisensya nga musanay sila sa tibuok nga yuta hangtod nakasal usa sila sa Dios. Sa ato pa, ang kasaminto kon ang kaminyoon
tipik ka na sa foundation sa kinabuhi nato niining kalibutan na. Wala ihatag sa Dios sa babaeng lalaki ang kahigayunan sa pagsanay sa tibok naong siyuta hangtod giminyo sa niya ang unang lalaki ug unang babae. Now, daghan kini kaig punto, dili lamang ang kaminyoon ni Adan ug ni Iba, dili lamang ang kaminyoon sa usa ka lalaki paingon sa usa ka babae, kundi ang prinsipyo gyud sa mga igsuon sa kaminyoon nga wa gyud mausab sumanas plano sa Dios. Ang kaminyoon sukad sa sinugdan hangtod karon usara ang iyang patakaran alang sa Dios para ra gini sa lalaki ug sa babae. Usa ka lalaki paingon sa usa ka babae, dili usa ka lalaki sa daghang babae, dili usa ka babae sa daghang lalaki, kundi usa ka lalaki sa usa ka babae. Prinsipyo numero 1. Prinsipyo numero 2, wala gyud mahilangkob sa plano sa Dios sukad sa iyang paglalang sa kalibutan nga ang kaminyoon para sa mga tao nga pareha og sex. Walay kaminyoon sa Biblia para sa lalaki og lalaki or para sa babae og babae. Kung himuon man sa tao karon og ato mangyong masaksihan nga sa kalibutan karon gihimo naman sa mga tao ug nag-anam na gani nagkapopular. Labing daghana sa katawhan sa mga dagkong nasod sa Estados Unidos ang mudawat sa same-sex marriage. Ako kamong sultihan ni Gala, wa gyud usba sa Dios ang iyang planos kaminyoon sukad sa iyang paglalang sa kalibutan hangtod karon. Ang kaminyoon para ra gina sa usa ka lalaki ngadto sa usa ka babae. Kun mohimo ang tao ni anang mao nga perversion kun paglubag sa pinulungan sa Dios, usar gyud kabutang ang iyang himuon. Ipadapli niya ang Biblia. Isalikway niya ang pinadayag sa balaang kasulatan. Kinabuhian niya ang gusto niya himuon, dili ang pagbuot sa Dios. Ug nahibaw tag unsay konsekwensya ni ana. Sa madugay sa madali, moabot ra gihapon ang gitawag sa Dios nga gaba. Ang gitawag sa ubang tao nga gaba, moabot ra gyapon na kay wa may tao nga naglubag sa kabubuton sa Dios nga dili makaani sa iyang paglubag sa kabubuton sa Dios. Apan dili kana mao ang punto nga labing importante sa atong topiko karon. Ang punto nga labing importante sa atong topiko karon mao nga mismo si Ginoong Hesus sa basahon ni Mateo gipalig-on niya ang creation account nga gisulti ni Moises sa Henesis. Gikot niya ang paglalang sa Dios sa lalaki ug babae, gikot niya ang institusyon sa kaminyoon sa panahon sa original creation week nga gihimo sa Dios sa ika-6 ka adlaw. Gikot sab niya ang kamatuoran nga walay tao nga angayan muyaga-yaga, angayan muyatak sa balaan nga kasulatan kalabot sa napadayag sa creation account marriage nga iya gipasiugdahan sa Dios sa unang babae lalaki babae sa kasaysayan sa kalibutan. Lain nga pasahi sa daang tugon nga buot nato nga tun-an karon kalabot sa support sa biblical account sa creation gawas sa Henesis. Mao ang nasulat gikan sa Salmo numero 8. Labing daghan sa katawhan, mga Bible scholars, nagtug-an kanato nga ang basahon sa Salmo sinulat ni Hari David. Hinoon, ang mga scholars, nagkabahin sila ang uban nagaingon, dili tanan sa Salmo sinulat ni David. Dunay ubang mga Salmo nga sinulat sa ubang mga propeta sa daang tugon. Ang pulong Salmo, nagkahulugan mga awit. The Psalms means the songs, mga awit. Ug niya sa bersikulo sa daghan nga mga pasahe sa Salmo kapitulo 8, Salmo kapitulo 3 ug kapitulo 8, mga bersikulo 3 ug 4. Mapatilinghugan nimo kining mao pulong ni Hari David nga nag-ingon, sa magapamalandong ako sa imong mga langit, sa buhat sa imong mga tudlo, sa bulan o sa mga bituon nga imong gibutan. Unsa ba ang tao nga ikaw matinagdanon man kaniya? Ug ang anak sa tao nga ikaw nagduaw man kaniya? Pagkatahom nga pinulo ni nga higala.
Si Hari David nag-recognize nga giilagyod niya ang kamatuoran nga kita nga tao, unta, gamay man kita, insignificant man kita, kung itandi kita sa kinatibuk-an sa creation, kay naa pa may mas dagko pa kanato. Sama sa kabituunan, sama sa mga adlaw, sama sa mga bituon o sa bulan. Apan matud pa niya, sa gipamalandong nako ang gibuhat nimo, gibuhat sa imong kamot. Asa man na kutlo gikan sa Henesis. Gipamalandong niya ang kamatuoran nga ang atong sinugdanan mao ang pagmugna kanato sa Dios. Apan iya sad gipasantop pagkabililhon alang sa Dios sa iyang gimugna nga tao. Unsa ba ang tao nga ikaw matinagdanon man kaniya, ug ang tao ang anak sa tao nga ikaw nagduaw man kaniya. Gani higala kon atong padayonon sa pagbasa gikan sa salmista sa gihapon. Salmo 104. Ni ay mga pinulungan nga akong gipamalando nga angayan nato hatagan og pagtagad. Bersikulo 2. Nga nagatabon sa imong kaugalingon sa kahayag ingon nga bisti. Nga nagabuklad sa kalangitan ingon sa usa ka tabil. Nindot nga garay sa alawiton. Salmo. Nindot nga garay sa salmo kun awit nga naghatag og attribution ngadto sa Dios. Gitabunan ang Dios sa himaya, sa kaputli, samas mga paganod. Ingod ana ang sinugdanan sa Dios. Mga bersikulo 5 paingon sa city, nga mao ang nagpahuluna sa mga patukuranan sa yuta, aron kini dili na gayud matarog sa walay katapusan. Gitabunan mo siya sa kahiladman, ingon sa usa ka bisti, sa ibabaw sa kabukiran, anaa ang katubigan. Sa imong pagbadlong nangalagiw sila, sa tingog sa imong dalugdog, managdali sila. Kung atong tanawon, masabtan man nato ni nga garay. This is a song, awit ni. Ang mag-alawit, mahimo niyang igaray ang iyang pinulungan sa paagi nga ang nagapatalinghog. Ma-attract sa kaanindot sa pagkagaray sa iyang pinulungan, apan gi-attribute niya balik ngadto sa Dios. Ang kamatuoran nga siya natabunan sa himaya, siya nga nagmugna sa mga kabukiran ug sa mga katubigan. Siya mao ang nagbadlong, siya mao ang padayag sa iyang tingog pinaagi sa atong mabati sa kinaihan samas mga dalugdog. Bersikulo 8-9, minggimaw ang kamukiran, nangahugno ang mga walog, ngadtos dapit nga gitukod mo alang kanila. Gibutangan mo sila og utlanan aron sila dili makalabang, aron dili sila managbalik pagtabon sa yuta. Kung atong tanawon diri ang description sa mag-alawit, kontrolado sa Dios ang kinaihan. Nahibaw siya ug unsaon ang paagi nga walay kadaot niini sa usag-usa. Muna ato bitang gisgutan sa milabay natong pagtuon. Importante kaayo alang nato nga gipiyalan sa Dios sa iyang creation nga ato himuon sa pagpadayon ang original nga plano sa Dios, atong galamon ang kinaihan, sama nga siya po'y nagalam, kay kita go iyang piniyalan. Niya pa, sa versikulo 14, sa Salmo 104 sa gihapon, siya nagpatubo sa balili alang sa kahayupan. Siya naghatag sa bunglayon alang sa paghago sa tao, aron siya makahimo sa pagkuha og makaon gikan sa yuta. Nakita ninyo ang tinulungan dinhi. Muna giingon symbiotic ang relasyon sa mga naas kinaihan. Symbiotic gani sa ato pa, mag-isig tabangay sa ikaayo. Ang tanom gikinahanglan sa mga mananap. Ang mananap gamit sa tao sa pagtikad sa yuta. Ang tao mutikad sa yuta aron gikan sa iyang pagtikad, moabot ang iyang gikinahanglan aron masustinihan ang iyang panlawas. Nakita ninyo? Dunay balance diha sa sulod sa kinaihan. Naanana sa plano sa Dios daan. Versikulo 14 sa Salmo 104. Versikulo 19, nag-ingon diri, gibuhat niya ang bulan alang sa mga panahon, ang adlaw nahibalo sa iyang pagsalop. Garay gyapon is awit ni David. Iyang gi-recognize ang kamatuoran nga ang ato pagkwintas ka panahon ng karon samas na isgutan nato sa milabay natong pagtuon sa miaging semana. Gibutang kini sa Dios sumala sa Henesis 1 bersikulo 14 sab.
iyang gibutang kining bulan, gibutang niyang adlaw, ingon nga mahimong timaan sa dagan sa panahon. Giusab na sadna ni Hari David sa Salmo 104, versikulo 19, gibuhat niya ang bulan alang sa mga panahon. You see, binulan, sinimana, tinuig, naa diha ang referensya sa Genesis 1:14. O ang katapusan na to nga basahon diri sa Salmo 104 mao ang bersikulo 25 nga nag-ingon, sa unahan mao ang dagat, dako ug halapad. Diin atua ang mga dili maisip nga mga butang na nagkamang, mga mananap nga magagmay ug dagko. Higala ang mga taong nasinati kung unsa ang marine life, kinabuhi nga naas dagat. Matod pa sa mga divers, kaning mga scientists bitaw nga ang ilang trabaho ang pagtanaw sa kinaiyahan sa ilalom sa tubig. Matod pa nila, kung makita lang nato ang katahum sa kinaiyahan sa ilalom sa tubig, musamot kitag appreciate sa katahum gyud ay sa kinatibuk-an sa kinaiyahan nga gihatag kanato sa Dios. Kadaghanan nato ato makita ang niarman sa ibabaw sa yuta, ang mga tanom, ang mga bulak, ang mga prutas, ang mga kabukiran, ang mga suba. Mao ni ato makita, ning appreciate na tani ana. Makita sa labaw, sa ibabaw ni ining mga kahoy, ang mga panganod. Ato na nang gidayeg ang Dios sa katahom sa iyang gihatag kanato, sa makita nato ibabaw sa yuta. Apan matod pa sa mga marine biologists, kung makasalom lang ta, ug makakita kung unsa ang tuas ilawom sa dagat, mosamot kita pagdaig sa Dios sa katahom di dito sa mga creatures nga tuas ilawom. Gawas sa kinaiyahan, sama sa mga corals, sama sa marine life, pagkatahom naman yun ni ana. Mo bitaw na nga, nahimo ning mahal kaayo nga habi. Kay dunay mga milyonaryo nga musugot na lang sila mugasto sa ilang daghang kwarta basta makakita lang sila unsay tuas ilawom sa dagat. Muna nga dako sad kaayo ang programa mismo sa kagamhanan sa proteksyon alang niining kinaiyahan sa ilalom sa tubig, kay gisgutan na ni Hari David sa Salmo 104 versikulo 25. Mga dagat nga halapad, diin atua ang dili maisip nga mga butang na nagkamang, mga mananap nga gagmay dagko, maingon man ang mga tanaman nga tua sa ilalom sa tubig. Marine life. Now, mga higala, niya pa'y ubang pasahi sa Salmo. Mga garay sa awit nga gisulat sa mga mag-alawit sa daang tugon. Pananglitan, Salmo 24, versikulo 1 ug 2. Iyan hiyuba ang yuta ug ang pagkapuno ni ana. Ang kalibutan ug sila nga mga nanagpuyo niini. Kay siya ang nagtukod ni ana sa ibabaw sa kadagatan ug gipalig-on niya sa ibabaw sa katubigan. Sa makausa pa, another confirmation from the book of Psalms to strengthen the biblical revelation in Genesis chapter 1. Niya pa, Salmo 33, versikulo 6. Lain gihapon nga pinulungan apan lig-on kaayo nga pagkalitok. Pinaagi sa pulong ni Hiyuba nabuhat ang mga langit, og ang tanan nga panon nila pinaagis gininhawa sa iyang baba. Gamhanan nga Dios, militok, milugwa ang iyang gimugna. Creation ex nihilo. Salmo 74, mga bersikulo 16 og 17. Imo ang adlaw ug imo usab ang gabii. Imong giandam ang kahayag ug ang adlaw. Gipahamutang mo ang tanang mga utlanan sa yuta, ang panahon sa ting-init ug katugnaw gibuhat mo. Higala, another recognition gikan sa mga magsusulat sa Salmo nga ang tag-iya sa panahon, ang tag-iya sa klima, ang tag-iya sa kapanahunan, ang Dios sa gihapon. Salmo 89, versikulo 11. Unsay pinulungan sa lain pa nga garay sa awit sa Salmo, ang mga kalangitan imo man, ang yuta usab imo man, ang kalibutan ug ang kahupnganan ni ana imong gitukod sila. So, in short, the book of Psalms is full of creation accounts supporting
nagpalig-on sa napadayag na sa Henesis. Mangita ta og lain nga magsusulat. Dili kay ang Salmo lamang, dili kay ang Henesis lamang. Sulayan nato og usab og ukab ang ubang bahin sa Biblia. Nahinumdum kamo sa kasaysayan ni Job. Nasulat ka na sa basahon ni Job. Hinoon ang ubang mga magsusulat nag-ingon, ang writer sa basahon ni Job, posible nga dili si Job, kundili ang patriarka sa gihapon nga si Moises. Apan, nahibaw mo sa narrative diha, si Job usa ka eksepsyonal nga tao, kansang kasinatian, nahimong kapanaminan sa daghang mga tao nga milabay, miagi sila og tuman nga pag-antos sa mga pagsulay nga naabot kanila diri sa yuta. Kay ang kasaysayan ni Job, kasaysayan ni nga dunay duha nga interesado nato. Ang Dios ug ang iyang kaaway. Nalitok man na sa sayo nga kapitulo sa Job 1 ug 2. Ang duha. Ang Dios nga nahigugma nato, interesado siya sa atong ikaayo. Apan ang kaaway sab sa Dios nga mao ang yawa, interesado sab sa atong ikadaot. Apan ang yawa sumala sa narrative sa Job kapitulo 1 ug 2, gihagit niya ang Dios. Nadato ka na si Job, nagsigi nagsimba nimo tungod kay ang imong gihatag niya pulos ra gyud panalangin. Tangtanga ra ng mga panalangin imong gihatag diya, dili ba mangandak na ug mamalikas na batok nimo? Natandog ang garbo sa Dios. Kay gihagit siya sa panuway, gihagit siya sa yawa. Busa, gitugutan. Ug bantayin ninyo nga kung pulong gigamit. Gitugutan sa Dios si Satanas sa pagtandog sa panalangin nga gihatag niya. Kabtangan, material positions, unsay gihatag sa Dios nga nakapaasinso sa kinabuhi ni Job, maunay gitugot niya nga matandog ni Satanas. Apan sumala sa balaang kasulatan, nawala kaniya ang tanan, nahurot ug kahabwa ang mga panalangin nga gikan nga iyang gituuhan nga hinatag sa Dios, apan luyo ni anang maong kasinatian sa pagkawala kaniya sa tanan nga butang nga diha kaniya. Mibalik si Job sa paghimaya sa Dios. Sumala sa Job 1 versikulo 22, ni ining tanan si Job wala makasala, wa sab niya butang-butangi si Hiyobas binuang. Sato pa, wa niya ibalik og pasangil nga to sa Dios, ikaw naghatag nako, ikaw ra po'y nagbawi. Nagpadayon siya sa pagkamatinud-anon. Apan, ang dialogue sa kinatibuk-an sa basahon sa Job, kalabot sa mga pagsulay nga naabot kaniya, kalabot sa mga pagtambag, pagmaymay, pagbiay-biay, nga nadawat niya gikan sa miduaw kaniya nga iyang mga higala. Miabot sa panahon nga ang Dios mitubag na sa mga pangindahay sa iyang mga kahigalaan ni Job, maingon man sa pangindahay ni Job. Og niining panahon na, mabasa nato sa Job kapitulo 38, mga bersikulo 1 hangtod sa 21, ang dialogue taliwala sa Dios og kang Job. Ang Dios eventually mipadayag sa kang Job, unsa siya. Nagpahinumdum sa kang Job, asa gikan ang tanang butang. Mabasa nato ang mga tinubagan sa Dios. Versikulo 4 og 7 sa Job kapitulo 38. Diin ka man, matod pa sa Dios kang Job, diin ka man sa pagtukod ko sa kalibutan. Sumulti ka, kung daw anay imong salabutan. Kinsa man ang nagbuot sa gidak-on ini, kung ikaw nasayod man ugaling. Kung kinsa ba ang nagbitad sa pasul sa ibabaw ni ana, unsa ba ang gihimong patukuranan ni ini, kung kinsa ba ang nagpahuluna sa pamag-ang ni ana. Sa nagkadungan pag-awit ang mga bituon sa kabuntagon og ang tanang mga anak sa Dios nga nagkaduyog sa pagsinggit sa kalipay. Daw ang atong Dios nga nagtan-aw ni Job, human sa iyang dialogue sa iyang mga kahigalaan. Human na padayag ni Job ang tanan niyang pagmahay ug mga pagbati. Human siya sungog-sunguga sa iyang mga kahigalaan. Ug human niya ma-express ang iyang pagbati ni atong Dios nga iyang gituohan nga mo'y naghatag kaniya ug mo po'y nagbawi sa iyang gihatag niya ang tubag sa Dios kaniya. Diin ba ka? Ni atong gitukod nako ang kalibutan. Wow, kanindot nga pinulungan, usahay ba higala ang gikinahanglan nato pahinumdum ra sa Dios. Naami ang mga panahon nga, muabot bitaw nato ang pagbati nga muratag, basulo natong Ginoo. Sa awit pa,
sa garay pas alawiton nga sagad giawit sa atong mga mag-alawit? Have you counted the cost? Count your blessings, name them one by one. Makita nimo kung imog yung tanawon, wa baya kabiya sa Dios. Muna ang nakita ni Job. Luyos ka matuoran nga nawala kaniya ang tanan nga gituohan niyang gihatag sa Dios. Ang Dios nagpahinomdom kaniya. Ayaw kalimot, ako ba yan nagbuhat sa tanan? Ako'y naghatag nimo. Diin magug ka, ngano mo question man kanako, diin man ka sa gitukod na kong kalibutan. Tan-awa pa ning bersikulo 8 paingon sa 11. Job kapitulo 38 gihapon. Sabgihimo nako ang panganod nga maoy bisti ni ana. Sa ato pa, ang panganod mo iyang giputos kalibutan nga iyang gibuhat. Gibistihan niya ang kalibutan ug panganod. Sa gihimo nakong panganod nga maoy bisti ni ana. Ug ang dakong kangit-ngit maoy bakbak ni ana. Sa gipahamutang nako niini ang akong utlanan. Ug gipahaluna ang mga rihas ug mga pultahan. Ug nag-ingon, kutob ra dinhi ang imong kadangatan, apan dili na mulabaw. Og anhi ra dinhi ang pagapuy-an sa imong mga balod nga mapahitas-on. Higala, ang atong napatalinghugan nga nalitok, hinumdumi, pulong sa Dios kini. Nagsulti ngadto ni Job. Ako'y nagtukod sa kalibutan. Wala ka diha pagtukod nako. Ako'y nagputos ni ini. Sa panganod unas tanan, giputos ko sab kini sa kinaihan. Siya ang in charge. Bersikulo 12. Job 38 gihapon. Nakagsugo ka bas kabuntagon sukad sa sinugdan sa imong mga adlaw? Gikatultulan mo ba ang kaadlawon sa iyang Pinoy-anan? Bersikulo 16. Nakaadto ka ba sa mga tubod sa ilalom sa dagat? Nakalakaw ka ba sa luklukanan sa kahiladman? Bersikulo 19. Hain ba ang dalan padulong sa Pinoy-anan sa kahayag? Ug mahatungod sa kangitngitan, hain ba ang dapit niini? Higala kinibaya nga mga pinulungan? Maubaya ni ang angaya nato ilitok ni ining mga tao nga dili mo tuog Dios? Unsa ra mang gyud sila, oy, itandi nato sila sa labing manggialamon, labing gamhanan nga Dios. Di sila mutuo niya ron, nibuto sila tungod sa iyang probidensya. Karon ilan ang talikdan, ilan ang isalikway ang nagbuhat nila. Usahay maabot ba yan ni nato nga sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, maka-question bitaw ta? Naa pa ba kay Diyos nga nagtagad nako? Naa pa ba Diyos nga may kabalaka or may ingon ta, naa pa ba siya nga magpakita siyang gugma? Ang Diyos, hikala, sayon ka ay mo pahinumdum na to. Pagsulay na ganisgutan, usar gitunong ana. Iyatang gisulayan kung mutuo pa panataniyag dili. Kay mo may taon ng pulong pagsulay. Ug sa eskwelahan pa na test. Ang test paagi ra na sa maestro. Kung makita niya ang iyang estudyante nakakato na ba sa leksyon ng iyang gitudlo, mao po niya ang pagsulay sa kinabuhi nato. Gisulayan ta sa Dios kung human sa iyang pakigsandurot nato sa daghang mga paagi sa atong kasinatian sa kinabuhi, muila na ba ta kaniya? Mao na higala ang mga pagsulay, maupo na ang naagihan ni Job. Igo ra siya gipahinumduman sa Dios. Job, kanang pagsulay nga naa nimo, ug imog yung isod sa buot nga ako ang tag-iyas na ng butang, di ka mag-uol. Kay makahatag ko, makabawi sad ko. Ang tinuod nga pagkasulti, gitugutan man niya ang panuay si Satanas nga mo'y mikuha, apan ang Diyos rapoy mipasiguli. Niya pagyulaing pasahe mga higalang nga matahom kaayo nga pinulungan. Niya ang tubag ni Job sa iyang nabati nga mga padayag sa Dios kaniya. Mabasa nato ang tubag ni Job sa Job 42, bersikulo 1 hangtod sa 6. Paminawa. Unya si Job mitubag kang hiyuba ug miingon, ako nahibalo nga ang tanang mga butang mahimo nimo, ug nga walay tuyo nimo nga kapugngan. Kinsa ba kini nga nagatabon sa kaalam sa pagkawalay kahibalo? Busa nakasulti ako ni adto nga wala ko hisabti. Mga butang nga makapahibulong kaayo kanako ug nga wala ko matugkad. Pamati ipakiluoy ko kanimo ug ako musulti. Magapangutana ako karon kanimo ug magapahayag ka kanako. Nakadungog ako mahitungod kanimo tungod sa pagpamati sa igdulungog. Apan karon nakita ko ikaw sa akong mata. Tungod niini
gingilaran ako sa akong kaugalingon, ug ako maghinulsol sa abog sa abo. Higala, mura ba pinulungan nga, sawa pa niya masabti ang gipadayag sa Dios. Kay ang iyang nakita, ang iya ramang kaugalingong sirkumstansya nga na lumos sa mga pagsulay. Giwala kaniya ang tanan nga iya. Sa dihang nahurot na, giduaw pa siya mga higala nga pulos. Nagtudlo niyang nahitabo ni nimo tungod kay makasasala ka, wa na ganahi ang Dios nimo. Humani ana kay nahibaw man siya unsa nga klase sa kinabuhi ang iyang gikinabuhian. Natakdan siya sa espiritu nga girili kaniya sa mga higala, gibasol na niya ang Dios. Apa naabot sa panahon sa Job Kapitulo 38, nagitubag siya sa Dios. Job, ikaw dali kay kang kalimot. Busa kipahinumduman sa Dios si Job. Tanan nga anaan ini, ang akong gihatag nimo, ako to hinatag nimo. Ang imo makita sa imong palibot, imo na nakita tungod kay gamhanan ko. Unya karon nga nakasabot na si Job ni ining tanan, balik siya sa Dios. Ginoo, nalitok ko lang to, kay wain taon ko kasabot pa. Apan karon nga nakailan ako nimo, nakakita na ko nimo, maulaw ko nimo Ginoo. Mangayo kog pasaylo, nakita nako akong kaugalingon pagkawagi pulos. Higala, nasayra na to ang maong dialog. Eventually, givindicate sa Dios si Job. Gipasig uli sa Dios ang nawala gikan kang Job. Kay si Job, sanglitanan sa mga tao nga bisan pag maapiktahan ang ilang kinabuhi tungod sa mga pagsulay. Di sila mubiya sa Dios. Ang nakaayos atong Dios, kay kanang atong Dios, ready siyang mupatalinghog kung sa atong isulti niya. Sa to pa, wala magpasabot nga kung ma-express nato kaniya ang atong pagmahay kaniya, isalikway na taniya. Lahi ang Dios. Igo ra siya mo pahinumdum. Apan, maminaw siya kung sa atong pagbati. Kay labaw siyang nakasabot sa tanan. Higala, pagkaanindot ni ining creation accounts, gikan sa basahon ni Job. Muari kunuta sa ubang mga manalagna sa kasulatan. Tanaw na to, unsa ang uban na lang pinulungan. Isaias 45, versikulo 18. Si manalagna Isaias nasadni. Daw ato nang nalakbitan kining maong teksto sa usa sa milabay natong pagtuon apan ato ni ipasantop sa makausapa. Isaias 45, versikulo 18 nag-ingon, kay kini mao ang giingon ni Jehova nga nagbuhat sa mga langit og Dios nga nagbuhat, nag-umol sa yuta og naghimo niini og nagtukod niini og nagbuhat niini nga walay nakawang nga nag-umol niini aron pagapuy-an. Ako mao si Jehova ug wala nilain. Sa makausapa, gipadayag kanato nga sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, may dako siyang plano. Di ginato ni kalimtan. Walay buhaton ang Dios nga walay hinungdan. Tanan nga gibuhat sa Dios, do na gid siya tuyo ni ana. Do na gid siya plano kalabot ni ana. Sa to pa, di good ta mo question ug unsay atong makita sa kinaihan. God has a purpose because God also has a design. Mauna siya ang kamatuoran sa Biblia. Ang mga pasahe ni Isaias, daw nindot pud ato subayon, kalabot sa iyang pagpadako sa doktrina sa pagkamaglalalang sa Dios, sama sa basahon ni Moises sa Henesis, sama sa basahon ni David sa Salmo, ug sama sa basahon ni Job. Sa basahon ni Job. Atong tan-awon kuno ang mga pasahe nga gisgutan ni manalag na Isaias gikan sa iyang basahon. Isaias 44, versikulo 24. Ingon pa dinhi, mao kini ang giingon ni Jehova, ang imong manunubos, ug siya nga nag-umol kanimo gikan sa taguangkan. Ako mao si Jehova nga nagbuhat sa tanang mabutang, nga maulamang ang nagbuklad sa mga langit, nga nagakatag sa yuta, kinsabay uban kanako. Back to basics. Siya ra ang sinugdanan sa tanang butang. Gi-claim na sa Dios, iyan ang giplaster pag-ayon nato, gilitok na sa propeta, ug ang Dios samas nagaingon, magkinaunsa ang hitabo sa inyong kinabuhi, gyud mo kalimot. Ako'y in charge, kay ako'y nagbuhat. Mauna ang iyang pinulungan.
Isaias 45, versikulo 12, paminawa. Gibuhat ko ang yuta, gibuhat ko ang taos ibabaw ni ini. Ako, bisan pa ang akong mga kamot, nakagbuklad sa mga langit ug ang tanan nilang mga panon, ginamanduan ko. This is God. This is our God. Ang makagahom nga Dios. Ang universo naas iyang kamot. Ang universo ni buto pinagi siyang pulong. Higala mo na ingon sa pinulungan sa awit. How big is God? How big and wide His vast domain. He is big enough to rule this mighty universe. Ang nakanindot kay ang awit nagtapos sa pinulungan, but He is small enough to live within my heart. Muna'y mysterious pagka-Diyos, pagkadako-dako niya, tibok universo siya naglalang, ang mga panganod, ang mga kabuhatan, ang mga planets, ang mga heavenly bodies na siyang kamot. Ang mga panganod daw sama siyang giputos lang sa kalibutan na himong atmosphere. Apan, kanang maong dako nga Diyos nga maglalang. Ang misteryo, kaysa iyang pagkadako, sa iyang pagkagamhanan, makapuyo siya sa gamay kaay natong kasing-kasing. Figure of speech ni siya. Apan mauni siya ang kamatuuran, higala. Alain pang pinulungan. Arita sa laing manalagna gawas ni Isaias. Arita kang manalagna Jeremias. Sa Jeremias Kapitulo 51, papatalinghugan nato ang pinulungan sa usa ka manalagna nga kadungan-dungan ni Isaias. Jeremias 51, versikulo 15 o 16. Iyang gibuhat ang yuta, pinagis iyang gahom. Iyang gitukod ang kalibutan, pinaagis iyang kaalam. Ug nagbuklad sa langit, pinaagis iyang salabutan. Sa pagbungat niya sa iyang tingog, may usa ka dinaguok sa mga timog sa tubig sa kalangitan. Ato ning ginganlag dalugdog. Ug iyang gipasaka ang mga inalisngaw gikan sa mga kinatumyan sa yuta. Gibuhat niya ang mga kilat alang sa ulan o gipagula niya ang hangin gikan sa iyang matipiganan. Hinumdumi higala, kining mga manalagna nga atong gikot karon sa Biblia. Mga tao gini nga, wala gyud scientific mind sama sa mga scientist nga moderno nato karon. Pero tan-awa ra ninyo ang terminologies nga ilang gigamit. Terminologies man nga atong gigamit karon sa science. Evaporation. Kanang evaporation, that's a scientific word. Nga ang tubig nga gikan diri sa yuta, gihigop balik sa langit. Asa na nga pinulungan? Ingom pa ni Jeremias, sa pagbungat niya sa iyang tingog, may usa ka dinaguok sa mga tubig sa kalangitan. Hibaw na mag-uusik tubig sa kalangitan. Ang panganod nga nahimong ulan, apan dinaguok ang dalugdog ug ang kilat. Ug iyang gipasaka sa mga inalisngaw gikan sa mga kinatumyan sa yuta. Evaporation, naana ni sa Bible daan. Ang science igo na lang nagfollow up sa gilitok nas Biblia. Gibuhat niya ang mga kilat alang sa ulan. Gipagula niya ang hangin gikan sa iyang matipiganan. So, ang huyuhoy sa hangin, mahuyuhoy man kung makusog sa mas bagyo. God is the source of it. Pangutan-on ko nato si manalag na Amos. Manalag na Amos, doon na basad kay ikaamot sa pagpadako sa biblical revelation, pagpadako sa doktrina, kalabot sa pagkamaglalalang sa Diyos. Amos Kapitulo 4, versikulo 13. Kay ani akaron siya nga nagahimo sa mga bukid ug nagbuhat sa hangin. Nagpahayag sa tao kung unsa ang iyang hunahuna, nga nagbuhat sa kangiob sa kabuntagon, nagtunob sa hatag-as ng mga dapit sa yuta. Si Jehova ang Diyos mga panon, mauman ang iyang ngalan. Pagkatahom, after gi-enumerate ang mga tulokibon nga kinaiya sa kinaiyahan, gi-recognize nga kining tanan, gibuhat sa Diyos nga makagagahom. Pangutan-on kuno nato kadto bitang manalagna nga midagan pahilayo sa Dios. Si manalagna Hunas, Hunas Kapitulo 1, versikulo 9. Unsa may gisulti ni ining manalagna nga milikay sa tawag sa Dios kaniya. Og siya miingon kanila, ako Hebrewhanon man, ug ako madlokon kang Hiyuba, ang Dios sa langit nga maoy nagbuhat sa dagat ug sa yuta nga mamala. Nahinumdum mo ini nga dialogue. Dito na si Hunas sa sakayan.
Kay midagan siya, gikan sa tawag sa Dios kaniya. Pawalihon siya dito sa Tarsis, midagan siya paingon sa Ninibe. Ang mga tao, pawalihon siya sa Ninibe, apan midagan siya paingon sa Tarsis. Hinungdan nga ang barko in town nga iyang gisakyan, giigo sa bagyo. Gipanlabay sa tanang katawhan, gipanlabay sa mga crew sa barko ang tanang mga butang aron di sila malunod apan kusog gyapon ang hangin. Hangtod miangkon si Jonas ang hinungdan ining tanan, ako kay mi pahilayo ko sa Dios, Hebrohanon man ko kung nagtuo man ko ang Dios nga maglalalang, nagtuko ang Dios nga makagagahom, apan mi pahilayo ko kaniya, midagan ko kaniya, gisupak nako iyang kabuton, kasuko niya ni kining nahitabo nato. Muna nga aron mawala ning bagyo ilabay ko ninyo, nahibdaw mo anang istorya higala. Apan dinhi makita ninyo nga sa iyang pinulungan nagsaksi siya ngadto sa mga katawhan nga dili Hebrohanon. Iyang gisulti ang pinulungan. Nakaila ko, madlukon ko, kang Hiyuba ang Diyos langit nga mao'y nagbuhat sa dagat ug sa yuta nga mamala. Ato sad kuno daganan ang usa sa katapusan nga magsusulat sa daang tugon. The second to the last book of the Old Testament. Si manalagna Zacarias. Tan-aw na to og unsay iyang pinulungan sa Zacarias 12 bersikulo 1. Matod pa niya, ang palasanon sa pulong ni Hiyuba mahitungod sa Israel. Mao kini ang giingon ni Hiyuba nga nagabuklad sa mga langit ug nagbutang sa patukuranan sa yuta ug naghimo sa espiritu sa tao sa sulod kaniya. Higala, what we have been discussing ni ining milabay nga pipila ka gutlo, mao ang kamatuoran nga ang balaang kasulatan sa daang tugon nagpadako nga ang Dios maglalalang. Dili usara ka magsusulat. Gisuportahan kini sa daghan nga mga magsusulat sa daan tugon. Atong tan-aw na sa pagkakaron sa nahibilin nga pipila ka gutlo ang mga pinulungan nga gikan sa mga nagsulat sa bag-ong tugon. Dan-aw na to sa Buhat Kapitulo 17 mga bersikulo 22 hangtod sa 31. Buhat 17 22 hangtod sa 31. Paminawa sa ninyo ang kaagi ni ini higala mauni si San Pablo nga miadto sa usa ka dapit sa mga Grigo, mga Athenians, mga tao sa Athens. Nasayra na ninyo ang akong gilitok nga sa milabay nato mga pagtuon. Ang usa sa kalaban sa Dios, sa kalaban sa New Testament Church, mao ang pag-ila sa mga Grigo nga sila mo'y tag-iyas mga pilosopi, sila mo'y tag-iyas kaalam, muna ang huna nila. Ni ay mga tao nga nagsimba. Basahon nato sa mga bersikulo 26 hangtod sa 28, 24 hangtod sa 28 sa Buhat Kapitulo 17. Sa nakaabot si San Pablo ni ini mga tao nga naghimog dibulto, nya misimbas mga dibulto, o niya naay ilang gibutang nga inscription sa dibulto, basahon na to ang kaagi. Pinadaya, rather, Buhat 17, bersikulo 24 hangtod sa 28. Ingon diri, og si Pablo mitindog sa taliwala sa Areopago, ug miingon, bersikulo 22 na higala, miingon siya, mga taga-Atinas, nasabot ko nga sa tanang paagi kamo mga masimbahon gyud. Kaysa naglakaw ako sa kadalangan ug naniid ako sa inyong ginasimba, nakita ko gani usab ang usa ka halaran nga diha niini gikasulat kining mga pulunga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kining inyong ginasimba nga wala ninyo hiilhi, nan kini mao ang akong ginamantala kaninyo. Ang Dios nga mao ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga ani-ani ini, maingon nga Ginoo man siya sa langit ug sa yuta, wala siya magpuyo diha sa mga templo nga binuhat sa kamot. Ni alagaran siya mga tao sa kamot sa mga tao nga daw may pagpanginhanglan pa siya. Sanglit siya gayod mauman gani ang naghatag og kinabuhi sa ginhawa ug sa tanang butang ngadto sa tanang tao. Siya mao ang nagbuhat sa tanang nasod sa katawhan gikan sa katao aron papuyon sa tanang dapit sa yuta. Tapos niya maandam ang mga gitagal nga kapanahunan ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang pagapuy-an. Aron sila
mangita sa Dios basin pag ila siyang mahikapan ug makaplagan bisan tuod nga siya dili rahalayo gikan sa matag usa kanato. Kay diha kaniya kita nangabuhi og naglihok og naglungtad og matud pa usab gani sa inyong mga magbabalak kay sa pagkatinuod kita iyang kaliwat. Higala, murag igo lang gibalik ni Pablo ang huna-huna sa mga pagano. Kanang Dios nga inyong gisimba nga wa ninyo mailhi, ako na ipaliila kaninyo ron. Siya mo'y nagbuhat sa tanan, lakip ka nato. Ibalik ta kaniya ang pagsimba, ibalik ta kaniya ang paghimaya, kay siya ray takos ni ini. Higala, maura ang mensahe ni Pablo, maura ang mensahe ni Juan, maura ang mensahe ni Isaias, ni Amos, ni Jeremias, ni Zacarias, ni Moises, ni David. Ang ato tanan nga mga propeta. Daan tugon og bag-ong tugon. Nagpalig-on sa pagtulunan nga gitudlo kanato sa balaang kasulatan. Ang Dios maglalalang takos siyang atong pagasimbahon. Atong iduko ang atong ulo, magampo kita. Amahan namo nga balaan. Salamat kaayo nga wa gyud minimo pasagdi nga anha lang intawon mahitumpawak sa pagkawalay alamag. Salamat nga sa tanang paagi gipadayag nimo kanamo ang kamatuoran nga kami nakautang sa among existence ni ining utaa tungod kay gilalang nimo kami. Salamat sad sa imong pagpahinomdom kanamo labaw tanan nga gilalang nimo kami sumalas imong katuyuan. Imo kaming gipiyalan sa kinatibuk-an sa imong linalang aron kami magabuot ni ini. Tabangi kami nga among dumalahon among katungdanan, sumalas imong kabuton. Salamat sa imong pagpanalangin sa tanan nga nagapatalinghog sa takna sa pagtuon. Sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus. Amen.